tuuran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang mayong balita karong gabi na pagadumahon kini sa mga higala. Badi isaw dito kinusab si Brother Libby Krabis ang magapakiguban kaninyo karong gabi na uban sa atong bisita karong gabi na si Brother Angelo Gilo Canales. Okay, salamat kayo. Okay, gina-welcome mo na mo higala karong gabi na. Tulumin diya sa studio karon tungod kay ang atong kauban si Brother John dihito, wala siya din hito siya sa Kinatarkan Island. So kami ron si Brother Isaw magadumala sa programa kanya gina-welcome mo na mong tanan makahigalaan sa pagpakiguban sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede na mo kapadangat og mamisahe namo din ni Brother Isaw na mo mga importante kaayo nga mga mensahe. So pwede mo maka-text sigala sa number ila sa mong text na to ka Brother John kay wa siya din di mabasa ang inyong mga mensahe namo mga important messages dili lang idritso og padangat sa akong number or pwede mo ari sa comment section na to higala mo padangat sa inyong mga mensahe aron ato dayong mabasa kana kung naangsan mo mga pangutana amo na nga gina-welcome. Palihog lang po no sa atong mga viewers o mga followers sa ato nga program. Atong i-share mga higala sa gihapon nga sa mga friend ang ato nga programa parang daghan nga ba-blessed sa pulong sa Ginoo nga ato nga pagahisgutan dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, sa pagpadensyonahan ihatag mo na ko kang Brother Isaw alang sa pagtagad sa mga mensahe nga midangat dinhi sa ato nga program. Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libby. Well, mga higala, wala pa man tay nadawat nga minsay tungod kay bag-ura nato nahimo ang ato nga live broadcast tungod sa kahinayon sa signal sa ato nga kahinay sa signal sa studio. Well, ato day nga pasalamatan no tanan nato nga mga viewers og sharers sa ato nga program. So alang gihapon kanyang tanan mga kaigsunan nga nagsubaybay sa ato nga live broadcast sa kinasing-kasing sa gihapon kami maghangyo sa matag usa kaninyo nga kon mahimo sa matagabiin nato nga programa amo mong kasing-kasing hangyoon nga i-share pod ninyo ang ato nga program. Kon mahimo pwede sabihin nyo nga i-mention ang inyong mga friends dinhiya sa ato nga program sa ato nga comment section aron nga sa diin mga kaigsunan daghan gyud nga makahimo sa pagpaminaw, pagpatalinghog sa ato nga programa mga higalag maigsuon matag gabi. Kanang inyo nga ginahimo nga share every night sa ato nga every program mga kaigsunan, dako na kay na nga impact, dako na kay na nga tabang sa pagbuhat sa buluhaton nga pagsangyaw sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Abi ba ninyo kining ato ron nga gihimo nga buluhaton dinhiya sa kahanginan mayon man dinhiya sa Facebook mga kaigsunan nahimo na ni nato nga worldwide kay worldwide man ang Facebook so matag live nato matag video nga ato nga ma-record dinhiya sa studio dinhiya sa atong Facebook account mga kaigsunan makita po ni siya worldwide kutob sa tanang tao nga nagamit og Facebook mga kaigsunan og makiglan. So sa kinasing-kasing kami maghangyo kaninyong tanan nga atong tabangan sa pagsuporta kini nga buluhaton pinaagi sa inyo nga pag-share sa ato nga program inya kung dili kung naapagyoy gamay pa nga kapin nga kini ang kakugi bisan taliwala sa kakapoy gikas trabaho or gikas nagkalain-lain nga buluhaton basin madala pa ninyo og share pod ngadto sa mga groups mga kaigsunan sa Facebook aron pagyud nga daghang mga tao ang makahimo gyud sa paglantaw sa ato nga program. Mao ni amo nga mga paghangyo diha kaninyo mga kaigsunan nga nagsunod og nagsubaybay nining ato nga live broadcast. Well, do na tay minsay nga na-receive gikan kang Brother Rufino Moreno watching from San Remilio Bugo niapod si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi kaninyo Brother Isaw kay Libby og sa tanan kay igsunan nga naminaw og nagbiyo karon. God bless sa tanan. Mayong adlaw kanimo din ha Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Salamat yun kayo Brother Ronilo ha sa imong kinasing-kasing kanunay nga pagsunod og pagsubaybay nining ato nga programa og
hoping and praying inigabot sa panahon nga muuli ka dinhiya sa Pilipinas, magkakinit-anay taninyo dinhiya o magkahiusa tanyo sulod sa balay lampuanan aron sa pagsimba ug pagdaig sa ato nga buhi nga Dios. Well, ato sabni nga tanaw ng ato nga mga naglantaw sa ato nga live nga wala makapadangat sila nga mga mensahe ni si Sir Gerardo Lubitanya watching from Australia. Sir, mayong gabi or adlaw ninyong tanan dinha uban sa imong pamilya. Uban ni Ma'am Banji sa inyong kabataan, mayngon man sab pakiregards na sab ni Pastor Randy Suson uban sa iyang pinalangga nga asawa. Niapod si Sir Jerome Patagnan watching from Danau, mayong gabi isab ninyo din na sir uban sa imong tibuok panimalay. Niapod si Brother John Michael Cinco watching from Medellin. Niapod si Sister Bing Punay. Niapod si Sister Ginaline Lumuntad, Sister Milideth Banzuela Fuentes, niapod si Sister Bernice, niapod si Brother Vicente Likigan watching from Argawanon, niapod si Brother Larry de la Cruz Kalungsod. Salamat kayo Brother Larry sa imong pagsunod pagsubaybay sa itong programa. Murag na ni Sierrons Manila nya. Mayong gabi day no sa tanan nato nga kaigsunan dinasda ang lungsod nila ni Auntie Mirian, nila ni Brother Edwin Gulimas dinha. Mayong gabi inyong tanan mga igsoon. Niapod si Brother Brian Joshua Velasco ang iyang mensahe. Mayong gabi kay Levi watching from Ubuob, Tabango, Leyte. Greet ko kuya sa Dorotan family, Ihada family, Orbuda family, Cuervo family, Cartaginas family o Velasco family nga nagpaminaw karon sa inyong programa. Kang Ian Durutan pod kuya nga naa sa Cebu karon, daghang salamat. Well, mayong pagpaminaw no sa tanan nato nga makaigsunan dinha sa Ubuob, Tabango, Leyte. Labi na nimo Brother Brian, no, salamat sa imong pagsubaybay sa ato nga programa. Unya sa tanan na lang no nga makaigsunan dinha nga nagsunod og nagsubaybay nitong programa, especially nining mga na-mention sa comment section, nining Durutan family, Ihada family or Buda family, Cuervo family, Cartaginas family and Velasco family. Mayong gabi kaninyong tanan dinha mga kaigsunan og mga kagilan. So far mao pa ni ang ato nga nadawat nga mga mensahe nining gabhiuna sa ato nga live broadcast nya. Ato pasalamatan ang ato nga mga shares nining gabhiuna sa ilang nga pag-share sa ato nga program. Dako na kini nga impact para sa ato nga evangelism mga kaigsunan og mga kaigalan. Well, alang sa pagpadayon sa itong programa, ang panahon akong ibalik ang Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Isaw. So padayon ta mahigala nga tusunahan atong nag opening prayer man ta Brother Isaw no pa. Atong hangyon si Brother Isaw alang sa opening prayer. Okay mga higala, magampo kita. Amo nga dalangpanan og silimbahon nga Dios, ikaw among gipasalamatan o ginadaig tungod sa imong pagkamaayo sa matag usa ka namo nga sa gihapon nining matakna o gurasa ang imong pulong padayon nga amo nga mapatalinghugan dinhiya sa kahanginan. Kami magahangyo diha kanimo o Dios nga sa matag usa ka namo nga nagapaminaw nining nga programa karon, igaw magapanalangin, magapadala sa imong balaang Espiritu Santo nga may magagiyas matag usa ka namo, magagiyas sa pagsabot sa mga pulong nga among mapatalinghugan gikan sa balaan nga kasulatan nga kini makahatag pagtudlo ug paggiyas matag usa ka namo nga kami moduol ug moalagad diha kanimong matinud-anon. Salamat o Dios nga sa kanunay ang imong kaluoy imong ginapakita dinhi kanamo. Busa nining mga panahona kami nagahangyo diha kanimo nga kon kami nakahimo man og pagpakasala batok dinhaa sa imong atubangan, kami maghangyo og magapakaluoy kanimo nga unta ikaw mo pasaylo sa among mga sala. Kining tanan among ginatugyan diha kanimo, pinaagi lamang kang Kristo Jesus manluluwas. Amen. Okay, padayon ta mahigala nga tusunahan no. Ato ning basahon ang pangutana nga mao'y ato nga take upon karong gabi una. Okay, niara. Good PM, brother. Asa may husto brad nga relihiyon nga nagtudlo, asa may husto brad nga relihiyon ang nagtudlo nga sundon ang Bible ug ang mga sugo sa Dios, o ang relihiyon nga nagtudlo nga ang simbahan mao'y sundon dili ang Bible? Please answer.
Thanks kayo. Okay, muna pangutana higala nga maoy ato nga tagaag pagtagad karon, no? Ako balikon pagbasa ang pangutana para sad nga makatch up ninyo og sa ato makahigalaan nga mahilig muhatag og dugang tubag sa pangutana mutampo. So ako subliog basa higala mo ni pangutana. Asa may husto brad nga relihiyon ang nagtudlo nga sundon ang Bible og ang mga sugo sa Dios, o ang relihiyon nga nagtudlo nga ang simbahan maoy sundon dili ang Bible? Please answer. Okay, salamat kaayo sa maanindot nga pangutana. Manghinaot mi nga masabtan natong tanan, labi na sa nagunahuna nga mas labaw ang relihiyon kaysa Biblia, nga ang simbahan mo isundon dili ang naas Biblia. So unang mutubag si Brother Isaw o niya ako ning tapuson mahigala. Okay, salamat Brother Libby nya. Salamat usab higala sa imo nga pagpadangat sa mao nga pangutana. Sa dili pa ta mohatag og pagtagad ato sa ning basahon ang nampuno nga mensahe ni Brother Elmodam Flores. Good evening nyo duha Brother Libby, Brother Isaw. Wala man si Brother John asa man di ay siya. Dunay emergency Brother Elmodam, no? Emergency nga panginahanglanon sa isla. Mao nga si Brother John wala nato makauban karon tungod kay dunay nanginahanglan. Magserbisyo siya didto aron sa patay. Duha ka gabi nga dili nato siya makauban dinhi karon sa kahanginan. Nya maayong gabi Renos tanan taga Ginatarkan Island naa, labi na sa Barangay Bituon og sa Barangay Captain nga si Kapitan Makoy. Nya ngadto ta mga kaigsunan sa paghatag og pagpasabot niini nga pangutana, no? Asa may mas sundon mga kaigsunan og makiglan, imo makita ba sa pangutana nga ang simbahan nga nagtudlo nga sundon og tumanon ang Biblia og ang kasuguan sa Dios, or ang relihiyon nga nagtudlo nga sundon ang simbahan? So kung imo nga lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglaan, imo nang makita logically kung unsay insakto niining tubag sa mao nga pangutana. Kung imong lantawon og susihon, natural gyud mga kaigsunan og makiglan nga insakto og angayan nga sundon nato kadtong relihiyon nga nagtudlo nga ang sundon og tumanon ang gitudlo sa balaan nga kasulatan og ang pagsunod sa kasuguan sa Dios. Kay kun dunay tao nga magunahuna nga ang insakto nga sundon ang relihiyon nga nagtudlo nga moy sundon ang pagtudlo sa simbahan mga kaigsunan og makiglan, ilahapon na. Pero kay ang pangutana nagisgot man nga asay mas mayo or asay insakto nga sundon mga kaigsunan, ang ato nga sundon kadtong relihiyon nga nagtudlo nga ang gitudlo sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan og ang kasuguan sa Dios may sundon og tumanon. Unang-una, kung atong lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglaan ang gisgutan sa balaan nga kasulatan, kung atong basahon nag-ingon din niya sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 niya, kung ato nga lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglan, ingon ani ang gisgutan: ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Ato gyud ang hinumduman mga kaigsunan og makiglan. Ang purpose tuyo og tumong sa Dios niining balaan nga kasulatan mga kaigsunan og makiglan, aron nga ang tao matudloan, magiyahan, mamatulid mga kaigsunan og mabadlong, mamatuto diha sa pagkamatarong. Kung imong lantawon ug susiyon, duna ba kahay pundok sa usa ka relihiyon nga motumaw dinhi sa kalibutan kun dili pinaagi og balaan nga kasulatan mga kaigsunan og makiglaan? Huna-huna alang gid ninyo, duna ba kay pagtuo sa usa ka tawo diha sa Ginoo kun dili pinaagi sa iyang mga pulong mga kaigsunan og makiglaan? Nining ato nga panahon karon mga kaigsunan og makiglaan,
kung ang ato nga isgutan pagtuo sa usa ka tawo, dili gina mubuto kung dili pinaagi sa pulong sa Ginoo. Nan kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglan, hilabihan gayud ka importante nga dapat nga sundon og pilion sa tao nga reliyon or pundok sa katawan kadtong pundok nga nagtudlo nga kung unsay nasulat o gitudlo sa balaan nga kasulatan may sundon og tumanon labi na ang kasuguan sa Dios mga kaigsunan og makiglan. Buot ba mo masayod nga dinhia sa balaan nga kasulatan gitudlo nga ang iglesia nga iya sa Dios kadtong putli nga nagalikay sa paghimog pagkabuling mga kaigsunan og makiglaan. Kining gisgutan nga pagputli o paglikay sa pagkabuling mga kaigsunan, paglikay nga magkahugaw, dili ni literally nga buling or hugaw nga atong gihuna-una, kundi buling or hugaw nga nagkahulugan og pagpakasala or sala mga kaigsunan og makiglan sa laktod nga pagkasulti diha sa gitudlo sa balaan nga kasulatan may tungod sa iglesia, sa simbahan, sa pundok sa katawan mga kaigsunan, kadtong pundok ba nga nagtudlo sa paglikay sa paghimo og pagpakasala. Nan usam ning paglikay sa paghimog pagpakasala kay paglikay mas paghimog pagpakasala but pasabot mosunod og motuman sa kasuguan sa Dios mga kaigsunan og makiglan. Ngano man nga naghisgutan ini nga ang paglikay sa paghimog pagpakasala mao ang pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios. Tungod sa rason kay ang gitudlo sa balaan nga kasulatan kung atong basahon mga kaigsunan og makiglan, ang unang Juan Kapitulo 3, versikulo 4, ingon ani ang atong masaksihan. Nagingon? Ang tanan nga nagahimog pagpakasala, nagahimog paglapas sa sugo. Kay ang pagpakasala mo may paglapas sa sugo. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglan, hinungdan nganong nisulti ta dinhia nga ang paglikay sa paghimog pagpakasala mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios tungod kay mao may gitudlo sa balaan nga kasulatan nga ang pagpakasala mao ang pagsupak sa kasuguan sa Dios. Nan kay ang paglikay sa paghimog pagpakasala mao usab ang pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios mga kaigsunan og makiglan. Nan milotaw mga higala og mga igsoon nga dinhia ang importante sa kinabuhi sa tao nga dapat niyang sundon og nuntan nga pundok sa katawhan kadtong pundok sa katawhan nga nagtudlo nga ang sundon og tumanon ang gitudlo sa balaan nga kasulatan og ang kasuguan sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglan. Very important gid ni nga mahibaw ta mga igalag mga igsoon kay nga naman kung sa ato nga pagkinabuhi dinhiya sa kalibutan ang atong agdon og atong sundon ang pagtudlo sa simbahan, uroy simbako, ni anang simbahana, ni anang pundoka, wala na magtudlo sa pagsunod o pagtuman sa kasuguan sa Dios, wala ka na magtudlo sa pagsunod o pagtuman sa nasulat sa balaan nga kasulatan, simbako uroy, mauraw niya nay, may tabo nga kita, madangat ngadtos kalaglagan, mga kaigsunan o makiglan. Kung imo nga lantawon ug susiyon, dapat nato ni nga mabantayan ngano mga kaigsunan og makiglan niya dunay mga butang nga gisgutan si Ginoong Kristo sa iyang kapanahonan. Ato ra gini nga tan-awon niya sa Mateo kapitulo 7 versikulo 21 niaged mga kaigsunan og makiglan dunay mga butang nga gisgutan si Ginoong Kristo. Kung atong lantawon nagingon, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Atong kuhaon ng punto. Kanang pulong dinaa nga Ginoo Ginoo, but pasabot niya na nagdaig, nagampo ngadto sa Dios. Ang gisulti ni Kristo dili ang tanan nga nagdaig, nagampo, nagsimba ngadto sa Dios makasulod sa gingharian sa langit. Nganong gipasidaan man ni Ginoong Kristo mga kaigsunan og makiglan tungod kay nasayod og nakita ni Ginoong Kristo panahon sa iyang pagpakatao nga dunay daghang mga tao nga nagdaig sa Dios pero taliwala sa ilang pagdaig sa Dios wala sila makaila kung si kinsa ang angayan og dapat nga daygon mga kaigsunan og makiglan kay nganuman taliwala sa ilang pagdaig og pagsimba sa mga tao kaniadtos kapanahonan ni Ginoong Kristo og kapanahonan sa mga apostoles
ilamang gisimba sab ang mga larawan, mga kaigsunan og mga kaiglaan. So dapat nato nga may baluan, mga higala og mga igsuon, nga niining ato sab nga kapanahunan karon dili but pasabot kay diha niya ng punduka nagtudlo na kung unsaon pagdaig og pagsimba sa Dios, matawag na nato mao na kini. Kundili ang ayan gyud diniya sa atong kinabuhi karon nga diha sa atong pagpangalagad sa Dios ato gyung susihon nga kun kining punduka kining relihiyon na nagtudlo ba ni kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan, nagtudlo ba usab kani sa pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios. Naibalo ba mo mga kaigsunan og makaiglan kung padayonon nato ang bersikulo 22 ug 23 mo kini ang gisgutan? Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw. Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan, og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, og nakahimo sa dagang mga milagro tungod sa imong ngalan, na nagcomplain kining mga tawana o kining butanga mga pangmahitaboa panahon panis pagbalik sa atong Ginoong Kristo nga sa din gipadayag ng daan sa balaan nga kasulatan, mga kaigsunan ug makiglan nga sa adlaw sa katapusan dunay mga tao nga masimbahon, mga taong mga relihiyoso, mga taong mainampuon ngadto sa Ginoo nga mananag-complain, managpangutana ngadto sa Ginoo nga naghimo man minining mga butanga pero ngano man nga dili man mi makasulod sa gingarian sa langit. Did you know kung unsay tubag ni Ginoos Kristo, mga kaigsunan ug mga kaiglan niya? Sa bersikulo 23 kung atong basahon ningon ani, og unya magaingon ako kanila, wala ko gayod kamo igkaila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan. So kung imong lantawon og susiyon, taliwala nga kining mga tawana na naghimo og mga propesiya, taliwala nga kining mga tawana na naghimo og mga milagro, taliwala nga kining mga tawana na nagpagula sa mga yawa tungod sa ngalan sa atong Ginoos Kristo, mga kaigsunan ug mga kaiglan, pag-abot sa adlaw sa katapusan wala sila ilhas Ginoo, gihinganlan sila. Karon ngano man kini, mga kaigsunan ug mga kaiglan, nga gihinganlan maning mga tawana nga unta duna man ni reliyon, duna man ni pundok nga gipasakupan nga nanagdaig og nagsimbas Ginoo, mga kaigsunan ug mga kaiglan. Kung balikan nato ang gisgutan, mga kaigsunan ug mga kaiglan, sa bersikulo 21, kining mga tawana wala magsunod og magtuman sa kabubuton samahan nga tuas langit. Mao ni ang dapat nato nga himuon og hisayran karong panahona, mga kaigsunan ug makiglan. Susiyon nato ang pundok nga atong gipakasakupan. Kung kining pundok ka ba nagtudlo ba ni sa pagsunod og pagtuman sa kabubuton samahan nga tuas langit, mga kaigsunan, or kabubuton sa Dios, mga igalag, mga igsoon. Well, we're talking about kabubuton sa Dios, mga kaigsunan, ang will sa Ginoo. Unsa ning kabubuton sa Dios, mga igalag, mga igsoon? Kung atong alantawon og basahon sa gisgutan dinia sa Salmo 40 bersikulo 8, dunay mga butang nga gisgutan dinia may tungod sa kabubuton sa Dios. Nain kung atong basahon Salmo 40 bersikulo 8, ingon aning gisgutan, nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton o Dios ko. Unsay gibuhat sa magsusulat niini nga salmo? Ingon siya, nagakalipay ako sa pagbuhat sa kabubuton, sa imong kabubuton o Dios ko. But pasabot iyang gihimo, gisunod og unsay kabubuton sa Dios, nan unsa man kining kabubuton sa Dios. Kung atong padayonon nagingon, oo ang imong kasuguan ania sa sulod sa akong kasing-kasing. So kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang gisgutan sa balaan nga kasulatan, ang gisgutan sa kiniang magsusulat or author sa salmo, ingon siya, ang kasuguan sa Dios anaa sulod sa iyang nga kasing-kasing. Ang una nga gipresentar niya mao nga nagakalipay siya sa pagsunod, pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Pagkaduha niya nga sulti niya siya, ang imong kasuguan ania sa sulod sa akong kasing-kasing, which is, mga kaigsunan ug makiglan, very true nga sa diin kung imong lantawon og susiyon ang gitudlo sa balaan nga kasulatan, pag maghisgotag kabubuton sa Dios, mga kaiglaag, mga kaigsunan, ang kabubuton sa Dios mao ang kasuguan, mao ang pagsunod og pagtuman sa iya nga mga kasuguan. Sumilutaw na, mga igalag, mga kaigsunan, diha sa pagsunod
diha sa pagpili sa pundok o reliyon nga angayan natong pasakupan gikinahanglan pilion og sundon kini nato nga reliyon o pundok sa katawan ang pundok o reliyon nga nagtudlo kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan, nagtudlo sa pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios mga kaigsunan og makiglan. Kung imong lantawon og susiyon mga tao nga dili diay mosunod mutuman sa kasuguan sa Dios kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan ang gisgutan ni Kristo mga kaigsunan ug makiglan walay luna didto as gingharian sa langit mga igalag mga igsoon nan kay wala may luna but pasabot kining mga tawana dili mahimo nga mga kandidato nga makasulod sa gingharian sa langit mga kaigsunan ug makiglan. So kung imong lantawon ug susiyon mga igalag mga igsoon sa ato nga pagpangalagad sa Dios karon, sa ato nga pagsulod sa pundok o reliyon sa mga katawhan, mga kaigsunan ug makiglaan, ingon ani ang may tabo. Kung diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo, wala ta mosunod og unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan, wala ta mosunod og mutuman kung unsay kasuguan sa Dios, ang nahitabo mga kaigsunan ug makiglan usa ta sa mga kandidato nga gihinganlan sa Dios diha sa Mateo kapitulo 7 23 ug 22 mga kaigsunan ug makiglan nga dili ilhon sa Dios kay man mga tao kini nga masinupakon sa kabubuton sa Dios mga higalag mga igsoon. So kung imong nga lantawon ug susiyon mga kaigsunan ug makiglan kining mga butanga sapat na nga kung imong lantawon ug susiyon ang angayan nga imong sundon ang angayan nga imong pilion nga pagasakupan nga pundok o reliyon, pundok sa mga katawan kadtong pundok o reliyon nga nagtudlo mga kaigsunan ug makiglan nga kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan ug unsay kasuguan sa Dios may atong sundon ug tumanon mga igala ug mga igsoon. Kay kung imong lantawon ug susiyon hinungdan nganong tanang tao ni sulod og mipasakop sa reliyon sa pundok sa mga katawan usa lang ang tuyo og tumong niana mga kaigsunan ug makiglan gustong maluwas gustong mamalangit taliwala nga kini kay gusto natong maluwas taliwala nga gusto natong malangit gikinahanglan mga kaigsunan ug makiglan atong paningkamutan nga ang atong pasakupan ang ato nga sudlan nga pundok o reliyon sa mga katawan kanang pundok o reliyon nga nagtudlo nga ang balaan nga kasulatan ug ang kasuguan sa Dios may sundon ug tumanon diha nga pagtulunan mga higala ug mga kaigsunan. Kay kung imong lantawon ug susiyon mga kaigsunan, kung ato nga lantawon dinhi ara gani ta sa pundok o reliyon sa katawan nga may sundon kung unsay gitudlo sa simbahan. Delikado mga kaigsunan ug makiglan nga kun niya nang simbahan na ang gitudlo sukwahi sa gitudlo sa balaan nga kasulatan. So aron nga mahimo nga sure ug secured ang ato nga pagtuog pagpangalagad sa Ginoo, mahimo nga safe and secure ang atong kaluwasan mga kaigsunan ug makiglan ang atong pilion nga sudlan o pasakupan kining pundok o relihiyon sa katawhan nga nagtudlo sa pagsunod ug pagtuman kung unsay nasulat sa balaan nga kasulatan ug sa kasuguan sa Dios mga kaigsunan ug makiglan. Kung imong lantawon ug susiyon ang tuyo og tumong natong tao nganong mosulod ta niining relihiyon pundok sa katawhan mga kaigsunan ug makiglan simbahan mga kaigsunan ug makiglan aron kita mga luwas aron kita mga malangit. Well kay ang tuyo og tumong aron ta maluwas aron ta mamalangit patalingugi kining mga butanga mga kaigsunan ug makiglan nga gisgutan ni Apostol Pablo mga higala ug mga igsoon. Taliwala nga sa Tito kapitulo 2 bersikulo 11 gipahayag nga ang kaluwasan alang sa tanang mga tao mga kaigsunan ug makiglan ato gining bantayan ug tan-awon kining mga butanga. Ang gisgutan ni Apostol Pablo mga kaigsunan ug makiglan unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10 ang mga tao nga masinupakon sa kasuguan sa Dios dili makapanunod sa gingharian sa langit. But pasabot mga kaigsunan ug makiglan dili makasulod sa gingharian sa langit, dili matawag na nimo ning mga butanga
og dili mahimo nga kandidato nga makasulod sa gingaras langit, pasabot nga dili mamaluwas mga kaigsunan og makiglaan panahon sa kapungot or sa hukom sa Dios. Nan kay dili man makahimo pagsulod sa gingarian sa langit, asa man paingon kining mga tawana nga dili mosunod og motuman sa kasugan sa Dios, dili mosunod og motuman sa gitudlo sa balaan nga kasulatan. Kung imong padayonon pagbasa, Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 8, mga kaigsunan og makiglan, ang gisulti ni Juan Revelador sa pananawon nga gipakita sa Ginoo siya sa katapusang mga adlaw, panahon sa paghukom sa Dios, ang mga tao nga masinupakon sa kasuguan sa Dios, mga tao nga wala magsunod kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan, ang ilang badangatan mao ngadto sa linaw nga kalayo, mga kaigsunan og makiglan, o sa atong naandan karon nga pinulungan nga inferno. Busa kung imong lantawon ug susiyon mga kaigsunan ug makiglan, masabot nato nga kun diha kun diha sa atong kinabuhi ang ato nga pangutana maghisgot bahin nining mga butanga nga unsay angayan og maayo nga simbahan, angayan nga reliyon or pundok sa katawan, kadto bang reliyon or pundok simbahan sa katawan nga nagtudlo sa pagsunod o pagtuman kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan o kasuguan sa Dios, or kadto bang simbahan, kadto bang reliyon or pundok sa katawan nga nagtudlo nga may sundon kung unsay sugo o pagtulunan sa simbahan, mga kaigsunan og makiglan, sa balaan nga kasulatan militaw ang pagtudlo nga ang atong angayan og sundon kadtong pundok, simbahan o reliyon kadtong reliyon, pundok sa katawan or simbahan nga nagtudlo nga kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan sundon, kung unsay kasuguan sa Dios sundon og tumanon, mga higala og mga kaigsunan. So kung imong lantawon kining mga butanga, hayag og dayag dinhaas balaan nga kasulatan, mga kaigsunan og mga kaiglan, nga kung imong basihan ang pangutana ang tubag sa balaan nga kasulatan kadtong simbahan nga nagtudlo may tungod sa balaan nga kasulatan, kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan may sundon og tumanon, og labas tanan kung unsay gitudlo nga kasuguan sa Dios sundon og tumanon, mga higalag maigsoon. Nasayod ba mo nga gisgutan ni Apostol Juan kung atong basahon unang Juan, mga kaigsunan og makiglan, kapitulo 1 bersikulo 2 og 3, mga kaigsunan og makiglan, ingon ani, kung imong lantawon og basahon kining mga butanga, ingon ani ang gisgutan dinhiya, mga kaigsunan. Unang 1 kapitulo 2 bersikulo 3 og 4, kung atong lantawon ingon ani gisgutan. Og atong may baluan nga kita nakaila kaniya pinaginini kung kita nagabantay sa iyang mga sugo. Ato gining bantayan, mga kaigsunan og makiglan. Masabot man nato nga diha, mga kaigsunan, sa usa ka pundok o reliyon o simbahan, atong maila nga kining simbahan na nagtudlo, mga kaigsunan og makiglan, sa tinudod anay sa kamaturan nga nagtudlo kini sa pag-ila sa Dios, kung kining pundoka, kining simbana nagtudlo sa pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios. Nantong atong padayonon ang 4 niya pagyud, siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamaturan. Did you know, mga kaigsunan og makiglan, niining puntuha nga gisgutan sa balaan nga kasulatan, ma-refer usab ni sa usa ka pundok, sa usa ka simbahan, mga kaigsunan og makiglan, nga kanang pundok ba, kanang simbahana ba, nga moingon, kining simbahana tinukod sa Dios, kining simbahana mao ang tinuod nga simbahan nga iya sa Dios, kining simbahana nagtudlo kung unsay kamaturan, pero taliwala nining mga butanga nga diha sa pag-angkon kining simbana wala magtudlo sa pagsunod o pagtuman sa kasuguan sa Dios. Ang gisgutan sa balaan nga kasulatan, kining pundoka, kining simbahana bakakon og walay kamatuoran, mga kaigsunan og makiglan. Dapat ato ning masabtan, dapat ato ning makuha nga pagtulunan, mga kaigsunan og makiglan. Diha dahil sa usa ka simbahan, diha dahil sa usa ka pundok sa katawan, diha dahil sa usa ka reliyon, kung kining reliyon na, kining pundoka, kining simbahana wala magtudlo sa pagsunod o pagtuman sa kasuguan sa Dios, ang nahitabo, mga kaigsunan og makiglan, kining simbahana bakakon og walay kamatuoran. Busa ato
dako ni nga timan-an mga kaigsunan og mga kaiglan. Well, sa dili pa nako ihatag ang panahon kang Brother Libby alas paghatag dugang pagpasabot sa pangutana mga kaigsunan og mga kaiglan, ako sa ning basahon ang mga mensahe na puno dinhi sa kini ang ato nga live broadcast niya si Sister Leah Muñez kinsa may namatay dongoy koan barangay Tanod sa barangay Biton Atilia. Niya po si Dim Aray, hay po sir. Pangutana ko ba si atong Ginoo ba sa Badista ba? Na ako'y pangutana atong Ginoo ba sa Badista or dili? Hatagan lang yan og panahon brother nya karon na may laing nga pangutana nga ato nga gitubag. So sunod na pod ni nga panahon ato nga hatagan og kini ang pagtagad. Well, Brother Libby ang panahon ako hatag kanimo. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Nya salamat po sa pangutanang ang gipadangat dinhi. Ang pangutana higala akong utrohon pagbasa. Asa may husto brad asa may husto brad nga relihiyon ang nagtudlo nga sundon ang Bible og mga sugo sa Dios o ang relihiyon nga nagtudlo nga ang simbahan maoy sundon dili ang Biblia. Okay, salamat kaayo. So sa direktang tubag ang husto nga relihiyon kanang relihiyon nga nagtudlo nga sundon ang pagtulon-an sa Ginoo Dios Biblia o niya sundon ang mga sugo sa Dios. Manay husto. Ang dili husto kanang relihiyon nga moingon nga ang among simbahan maoy sundon dili ang Biblia. Ang pagtulon-an sa among simbahan maoy sundon dili ang nas Biblia. Gitawag man og mga tradisyon nga doktrina mo'y gisunod sa simbahan dili ang Biblia. So di na husto. Ang husto ang relihiyon nga nagtudlo nga tumanon ang pagtulon-an sa Biblia og tumanon ang mga sugo sa Dios. Manay husto mga higala. Karon arito sa atong mga kahigalaan, daghan man tuod ron nga relihiyon sa kalibutan. Ang uban nagtudlo nga gitawag og ang ilang pagtulon-an mahitungod sa Biblia gitawag og sola scriptura. Daghang mga pundok nga nag-angkon ana. Kami sola scriptura mi. Bible and the Bible alone mao ang bisis sa kaluwasan. Kaya Biblia kompleto na nga nahatag natog impormasyon kung unsay atong buhaton aron ta maluwas. Gani mabasa na si kaduhang Timoteo 3:16 imong makita diha nga importante yun ang Bible. Ang Bible susundon. Kaya naingon San Pablo, ang tibuok nga kasulatan gisulat kini uban sa lamdag gikan sa Dios. Og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamaturan, sa pagbadlong, sa pagsaway, og sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing maayo matarong aron ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo og maandam sa tanang maayong mga buhat. Kini nga boys kung imo ni hinuktokan higala, importante yun ang Biblia unta may sundon. Nga naman, ingos Pablo tibuok, ang tibuok kasulatan nagpasabot tibuok Biblia. Gisulat kining tibuok Biblia og ang mga tao nga nagsuwat ani minanduan sa Dios mga higala. So i-consider ang Bible pulong sa Ginoo. Kanya kay ang Dios man labaw nan mo atong magbubuhat, mo atong tagias tong kinabuhi. Kanya kay ang Biblia pulong sa Ginoo, dapat ang pulong sa Dios mo atong sundon. Dili kay ang mga pagtulon-an nga wa sa Biblia kay gitawag nagtradisyon, balaod nga hinimo lamang sa tao mahigala. So ang atong sundon mao ang Biblia. Kanya karon ni akong basahon nga mga pamahayag sa mga opisyal nga mga sinulat sa atong mga kahigalaan. Ato ning basahon mga higala kung unsay mga pamahayag dinhi. Okay, paminaw akong basahon na.
sumala sa mabasa sa fundamentalism and Catholicism sa page 38. Ang atong mabasa ni arita sa isa-isa kapamatuod. Arita magbasa mga higala sa The Catholic Universe Bulletin, August 14, 1942, page 4. Diha ni mo ni mabasa. Mo ni atong mabasa higala, paminawan ninyo ha, kung basahon din ingon din sa atong mabasa, the Protestant claiming that the Bible to be the only guide of faith has no warrant for observing Sunday. In this matter, the Seventh-day Adventist is the only consistent Protestant. So nagpamato din ang Catholic nga matod pa nga mga Protestante kuno in general kalalaing relihiyon nga di Catholic nag-angkon nga ang Biblia mao lamang ang giya sa pagtuo apan wa kini magtugot sa pagbantay sa adlaw Domingo. In this matter, niining butanga, the Seventh-day Adventist is the only consistent Protestant. Gipamatuod nga niining nga pagkasulti ang Seventh-day Adventist mao lamang ang consistent eksakto nga pagpanudlo base sa Biblia mayon sa The Catholic Universe Bulletin mga higala. At tapos yung basahon, dinita magbasa sa The Catholic Mirror, September 13, 1893. Atong tanaw na, unsay comment sa Catholic Church, sa official ni nga bantalaan sa Catholic, nga The Catholic Mirror, September 23, 1893. Ang mabasa mao ni, the Adventists are the only body of Christians with the Bible as their teacher, who would find no warrant in its pages for the change of the day from the 7th to the 1st, hence their appellation, Seventh-day Adventist. Pinipamatoon sa Catholic Church ng Adventist daw are the only body of Christians with the Bible as their teacher. Ang Seventh-day Adventist ra kuno sa mga Kristohanon nga pundok kay usab ni Christian ang Seventh-day Adventist kay tanang relihiyon nga nagtuo kang Kristo matawag na siya Christian, pero sa tanang relihiyon nga nagtuo kang Kristo kay Christian in general, ini ang Seventh-day Adventist nga matod pa the only body of Christians with the Bible as their teacher. Ang Biblia mo'y ilang gihimong magtutudlo o ang Biblia mao'y sundon mga higala. Amo ni pagpamatuod ha sa Catholic. Arita sa isa ka pagpamatuod higala. Paminaw ni ato ning basahon katubang nahitabo nga gisulatan ni J.L. D. Gisulatan niya ang Pope sa Roma niadtong May 22, 1938. Ang original ani nga sulat tuag gibolt sa General Conference. Ang original ani nga suwat muni ato mabasa naisuwat ni J.L. D. kay nakapamati man gud siya nga dunay mga grupo sa Seventh-day Adventist nagwali, naghimog crusade o nagpamatuod nga ang Roman Catholic Church mao'y responsable sa pagbalhin sa adlawng Sabado igpapahulay ngadtos Domingo. Kini si JLD naglibog kaayo siya unahuna kung unsa ni katinuod ning iyang nadungog nga sulti nga ang tinuod igpapahulay Sabado pero gibalhin. Sa iyang kalibog, misangko siyang unahuna nga iyang sulatan ang Pope sa Roma.
Kanya niya ang sulat, akong basahon ang unod siyang sulat. Ingon din nga Thomas Stone, Georgia. May 22, 1934. Pope Pius XI, Rome, Italy. Dear Sir, is the accusation true that the Protestants accuse you of? They say you changed the seventh-day Sabbath to the so-called Christian Sunday, identical with the first day of the week. If so, when did you make the change and by what authority? Yours very truly, G.L.D. signed. Okay. Muli ato na ba sa higala, ang iyang suwat akong Hubaros Binasaya. Ingon ni nga, dear sir, tinuod ba ang mga akusasyon nga ang protestante nag-akusar kanimo? Sila nagsulti nga kamo kuno ang nagbalhin sa ikapitong adlaw nga igpapahulay nga gitawag og Kristohanong Sunday nga mao ang unang adlaw sa semana. Kun mao, kanus man ninyo giusab og unsa may inyong otoridad ni ana. Nagpaabot si GLD sa reply sa Pope. O ni ang Pope mga 1 month later ning respond ni reply ang Pope. Ang iyang reply dito niya gisulat sa The Catholic Extension Magazine. Mao ni the largest Catholic magazine nga gipublish dito sa USA. O niingon The Catholic Extension Magazine, 180 Wabash Avenue, Chicago, niya under Chicago, Illinois, under the blessing of the Pope Pius XI. Mao niyang suwat. Ingon siyang dinhi, ako ni basaw na. Dear Sir, regarding the change from the observance of the Sabbath to Christian Sunday, I wish to draw your attention to the facts. Gisulti na dinhi that Protestants who accept the Bible as the only rule of faith and religion should by all means go back to the observance of the Sabbath. Giingon ni sa first paragraph niya, ang protestante nga nagdawat nga ang Biblia lamang maoy giya sa pagtuo og sa relihiyon, kinahanglan sila mubalik sa pagbantay sa adlaw Sabado. Muni komentaryo sa Pope siyang first paragraph siyang sulat. Mga protestante daw, mga dili Romano Katoliko, apel ng Adventist, pero na-exempted Adventist ni kay di man Domingo igpapahulay. Ingon din niyo, nag-ila nga ang Biblia mao lamang ang rule of faith and religion should by all means go back to the observance of Sabbath. Manang kung mamong ganita ato relihiyon nga ang Biblia lang mga itong sundon. Ingon ang Pope, kinahanglan sila mubalik sila sa pagbantay sa adlaw Sabado kay mo man naas Biblia. The fact, ingon sunan dinhi, the fact that they do not but on contrary observe Sunday stultifies them in the eyes of every thinking man. Kaning word stultifies, ang ako ni gitan sa dictionary, ang meaning ni foolish or worthless. Sa ato pa wa gyud magkadimao yang unahuna o niya way bili. Ingon ni nga ang kamaturan, the fact, ang kamaturan nganong wa sila nagbantay adlaw Sabado apan kasumpaki ang ilang gibantayan ang Domingo, nahimo silang walay bili kanila sa mga mata ni adtong mga tao nga adunay mga pangunahuna. Nahimong way bili kuno kay mosulti nga ang Biblia maoy role sa religion pero nagbantay sa Domingo. Nahimong katawanan nga naman kay nagbantay sa Domingo nga wa dias Biblia. Arta sisikan paragraph nga suwat sa Pope. Ingon ni nga, we Catholics do not accept the Bible as the only rule of faith. Giangkon yung Catholic Church na kaming Katoliko
wala mi mo ila mo dawat nga ang Biblia mao lamang ang giya sa among pagtuo. Besides the Bible, naa sila gitawag og living church. Muna ang simbahan tingog sa ilang simbahan. Ang simbahan na kuno'y gitawag otoridad. O niya, ingon sila kay pangutana nga may tungod na sa pagsin sa Sabat ngadto sa gikas Sabado tus Domingo, giangko na dinhi sa tunga-tunga nga sa ikaduhang paragraph. Mo ingon dinhi we accept persons of the Sabbath to Sunday. We frankly say yes, the church made a change, made this law as she made many other laws. So gi-accept mang higala, oo, among gidawat nga kami nagbalhin sa adlawng Sabado nga igpapahulay ngadto sa Domingo. Among prangkang isulti, oo, ang simbahan mao'y nag-usab, naghimo niining balaora og naghimo og uban pang balaod kanang mga balaod nga wa sa Biblia. O niya karon niya pag sa Aretas paragraph 3. Nagingon niya ang paragraph 3. We also say that of all Protestants, the Seventh-day Adventists are the only group that reason correctly and are consistent with their teachings. It is always somewhat laughable to say the Protestant churches in pulpit and legislature demand the observance of Sunday, of which there is nothing in the Bible. With best wishes, Priest Peter R. Trimmer, mga editor. So akong basahon nas Binisaya, akong habaros Binisaya. Usab among isulti nga sa tanan nga mga Protestante, tanang dili Katoliko, ang Seventh-day Adventist mao lamang ang grupo nga naghatag og eksakto, reason correctly, naghatag og eksakto nga rason og nagakaigo nga insakto gayod ang ilang pagtulunan inguning and are consistent with their teachings. It is always somewhat laughable kanunay nahimong katawanan ang ubang mga Protestanteng mga simbahan diha sa mga pulpito mudiman sila nga atong bantayan ang Domingo nga wa diha sa Biblia. Nahimo ko ng katawanan, di kami nagsultian na. Muna'y reply sa sulat ni JLD, reply gikan sa Pope, gi-accept nila nga dili lang kay ang Biblia maoy ilang gidawat nga role, kundili ang ilang simbahan munang kahimo silang ilang balaod simbahan gitawag og tradisyon, dili na diha subay sa Biblia mahigala. Pero naila og nahibaw-an sa mga dagko sa Catholic nga among sa mga Protestanteng mga grupo sa kalibutan ang Seventh-day Adventist mao rin nagtudlo haom diha sa balaan na kasulatan. So ang pangutan na God, asay sakto nga relihiyon ang nagtudlo sa pagtulunan diha sa Biblia o sa masugos Biblia, muna'y husto higala. Ang dili husto, kanang pundok nga nagtudlo nga ang simbahan mo'y sundon, dili ang Biblia. Sa ato pa, gisupak ng Biblia. Pulong nas Ginoo atong supakon, ang Biblia mo'y sukdanan hinoon sa pag-ila kon kanang pundok nato iyabas Ginoo dili. Kay yes Ginoo musunod, apan ang dili yes Ginoo di musunod sa pong Ginoo. Wa naman tayo time higala akong ibalik ang panahon ni Brother Esau. Okay, salamat Brother Libby, mga kaigsunan ug mga kaiglan, salamat sa inyong pagpaminaw. Wala naman tay igo nga panahon sa dili pa hingpit na puso natong programa. Niya ang atong closing song, mayuman ang atong closing prayer. Okay, magampo ta. Amahan na mo nas kitasan sa malangit kining gabi na o Dios. Daghan kaayong salamat sa imong pagpakig-uban. Salamat sa makasuyiran among napaminawan karon. Magpabilin unta kining buhi sa panumduman, magagiya kanaw paingundiha kanimo kining tanan among gisalig madawat sa ngalan ni Ginoo kumanluwas. Amen. Sa ngalan sa talumanon sa kini ang maayong balita og kaniyong tanan aw masuki og mga pinalanggang tigpaminaw. Sa ngalan usab ni Brother John Dihito, Brother Joel Tarana, kini inyong mahigala, Brother Esau Dihito, Brother Canales, kinusab si Brother Libby Claves Paingon,
Daghang salamat sining pagpaminaw ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Balik siya